Hey, maayong hapon, guys. Kita ka na ta, magboating na ta. Mao na jud ni. Kita ka na ako mga amigo. Zio Zane. Bro. Hey, Zane. And then Caleb's back there with Aaron. So mao ni, mag-island hopping na ta. Kita ta tra oh, nag-web siya. Oh. Kita ta mag island hopping ta, suroy-suroy ta. Dala sa nako akong amigo. Lingaw kayo ni, pero di ko mag-istorya, mag i-briefing sa nako sila kay mao na responsibilidad sa kapitan ba. Feeling kapitan kay kuron bay. So ako sa sila briefing, ya kita ra tayo nig mulakaw na ta ha. Sige, I love you. Briefing na ako akong amigo, gingnan ako sila kung mahulog sila sa dagat, di na ko na sila balikan kay bahala sila dra. Na daw ingon akong igsoon, Aaron. Go ahead. Musta daw. Sige, biyahe ta ron niya. Kitaon ta mo dito sa dagat, ayos kayo. Sige. Madumini sa kanina dancehall style eh. Bilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo na pitigilan pa. Ano ta diri sa isla ron? Ako kapitan na jud kay ko bay. Bahalag makadungog na oh, ako amigo, bahalag makadungog ni sila sa kuha. Bahala di man sila kasabot except sa akong son. Munanaw ning taga-uban nga boat dira, okay ra sad sa kuha. So, mo na maligo sa ko, ligo mi ni corn beef ron nya kita ra ta sa dagat ha. Sige. I love you. Ano ni na tas dagat. Na akong corn beef oh. Yo. Ya, pag-human layo na kayo ko sa akong boat. Pero na, dala gyapon ako akong corn beef kay. Love na ko akong corn beef. Very paborito. Basa-basa na akong cellphone. So, mulag na sa tas Sunod Island, sa chill chill ra mi diri, bro. Okay bar. So, nag chill chill ra mi diri kaon mig pizza. Yeah, pag human kay na ako'y corn beef, nagkaon ko corn beef. So, kita na ta sunod isla kung dili magpuyo ang balod. Ha? Sige. I love you. Na mi sa Pikas Isla, mas mingaw pa ni diri, munaog mi diri ron. Wala kayo ko ka video kayo kay balod kayo bay. Dapat nag-focus ko sa pagka-kapitan ako ba. Feeling special jud ko for once jud. Feeling importante. Pero na ako mga amigo, yo Zane Caleb. Yeah. So, na ako mga amigo dre, okay ra kayo sila nya ako okay ra sa kayo ko lipay kayo. Yo, shut up, bro. So, mao ni ron na nami dre nag pundo na. So, kita na ta dito sa shore. Mga ako dito. Sige. Hoy, suna na ta dire sa beach. Kita ka na ako mga amigos loyo. Amot ko makita ninyo ang boat. Ra, nara kita kayo. Pero tugnaw kayo ba? Ay, di makaya. So, ra ko mga amigo, gipang tugnaw na mga animal. So, na ta dire niya. Gwapo man siya. Init-init gamay pero tugnaw ang hangin ba. Pero dala gyapon ako ka amigo. So, ambot na lang jud ani. Kita lang jud siguro ta sa balik sa boat, bangka, speedboat o sa gusto niyo tawagong barko pwede sad. So kita ra ta dito nya shoot tag video sa akong amigo. Sige. Course. Say goodbye to sebo problems. Come on, drive, let's drive with joy. Zero Sebo Joy. Come on, drive, let's drive with joy. Zero Sebo Joy. Matatanggal nito matinding sebo. Come on, drive, let's drive with joy. Zero Sebo Joy. Come on, drive, let's drive with joy. Zero Sebo Joy. Drive, let's drive with joy. Zero Sebo. Itong montage nga sabay na ko ako ang corn beef. Sorry, sensya kung hangin. Pero feel ako magkanta karon. So, pili tag pusong bato. Sige. Nung ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang pusong bato. Di mo alam dahil sa'yo, ako hindi magkain. Maligay tulog ng iyong lukuhin. Sige, mao na to. Kita na jud ta dito sa bangka. Sige. Mao na din, nakabalik na mi sa bangka, barko, boat, speedboat. Naa na mi dre nya. Mobiyahe na mi pa balik sa among balay, kukang balod bay. So, ampo lang ta, abot mi. So, lobat ang cellphone, dili kayo ko makakuha og footage pero testingan ako og maayo ha kay nag-focus ba ta. Akong barkada lipay naman yung mga lipay guys labay. Pero sige, kita ra ta dagko kay balod. Love you. Diri na lang ko moingon, sensya sa hangin, wala na sa ko'y kanta ani, sensya sa hangin. Dunggo na mi, naa na mi sa balay. Kapoy na kayo ko, bay. Luya na jud kayo ba. So, sige, magkukingon na na ay, pero natali na ang boat. Kung gusto mo kawata na, anhiyan lang ko diri na, di nakatali raman siya. Oh. Anhiya diri kawata. Yeah, akong barkada. Oh, tara, lipay kay mga choy, di ba? Ah, sige. So, mao na jud na siya. Nya, mao na jud nang last sa vlog. Nya, sunod na ilalahon siguro to sa kumama taga kabalo. Pero sige, una na ko sa inyo ha. Nya, ta kabalo mo nga kung way nag-love sa inyo ha, collab jud ta mo. Ha? Sige, I love you. Ayo ayo.